Maayong hapon kaninyong tanan. Nagabalik kanyong higalang DP aron maghatod kaninyo mga bagong katikaran, bagong kasikas diri sa Dakbayan. Sa karon, na ako diri sa may Santa Ana Wharf aron i-check nato ning connector bridge nga project nga naa diri. And kining connector bridge, as you all know, is mo ni siya mag-connect sa dito sa may boulevard na segment sa Coastal Road, no? O kining sa may Arcastillo nga segment. Again, ako diri sa may Santa Ana Wharf aron i-check, no? Kung makita ninyo mga higala, ang kining nga bridge hapit na gid sa mahuman, no? Oh, na nakapintura na napoy poste sa mga suga sa taas, and nanapod siya kanang railings or harang, no? Nanay harang sa taas, no? So mo na siya ang kasamtangan nga sitwasyon diring dapita, no, sa may Santa Ana Wharf. Tanaw na to kung saan atong makita diri. Gamay na lang ang kulang ani mga higala. O mo na yung pinaka-last to. Tanaw na to kung sa pang naa diri. Pero basig na yung mga iro. Nag-iro. Mo na gid na siya ang last diri. Ano, mga tanat ka diri. Muna na ang last diha. Muna na ang last sa tulay. Wala pa di siya nahuman. Wala pa di. Pero hapit na, gamay na lang kulangan, ano? Amo ba? Adi. Ha? Adi taman ang kuan ana. Ang tulay. Adiha tama ng tulay. Agamay na lang din na siya. Ano na lang siya? Igon na lang na siya, ana. Paano na lang lagi? Wala man ang kasada sa speaker. Oh, isumpay na lang sa kalsada, no? Hapit na gud din mo man. No? Mga pila pa na katuig, tuig pa na ang kuan. Duha ka tuig, no? Wala pang food, like one god, wala pa po yung gaanan ba? Oo. Kaya wala pang nagamit ang gano'n. So mga tuig pa din ang kuan ni mga igalang ilang estimate, no, na mahuman ni. Pero diha gamay na lang kulang. Oh, mo na murag paana na lang sa last. Kuan na gyud, no, ang klaro na gyud kaya yang kabuuan, no. Eh naanay mga nagatrabaho gihapon, no, isang Domingo. Oh. Oh. Nakapintura na, and then naanay mga kuan poste sa suga, naana po yung railings. Oh, kita niyo ang railings. So mo na, no, sa kasamtangan mo na ang kanang sitwasyon sa ilang construction diri dapita. Sama sa ako ang pangutana diri, mudagan pa daw ning mga duha ka tuig aron mahuman. Pero kining tulay gamay na lang jud ang kulang. Pero the whole project mudagan pa daw mga duha ka tuig. Dayon ta tanaw nato pa dito sa unahan. So kato akong gipakita sa inyo kaganiya mga higala, mo to siya sa paingon na dito na sa side sa Arcastillo na side, no. Tanaw na to dito dapit sa may boulevard na side. I-check na to kung saan na status dito. So again mga higala, napadayon ang kuan diri, no, trabaho sa mga tao nga naa diri. Adayon gihapon sa Kabisi. Pero dito nagatrabaho gihapon sila sa Domingo. And daan sa pagsubay din ng dapita. Salamat, Chip. So inaana siya, no?
Oo. Massive kayo nga project ni mga higala. Oh, mo na dito na dapit sa may kana nakita niyo sa Tumoy. Mo na siya ang katong nag-connect dito sa may Boulevard na side dito na sa may Magsaysay Park dapit. So inana ang itsura nila dire. Again, ang tulay hapit na makumpleto no. Murag isa na lang kahanigan dito sa Tumoy. Murag i-connect na siya pero ang the whole project mudagan pa daw mga 2 years. Una mahuman no. Matod pa sa mga tao nga naa diri ang atong kasturya no. Kini nga project is nasa mga 800 meters ang katas-on sa kabuuan kining ang bridge. And mag-connect ni siya sa coastal road dito sa may Boulevard na segment o sa Arcastillo nga side. Diri nga side, diri nga point of view mga higala mo ni ang itsura no sa Santa Ana Connector Bridge. So inana siya kakataas ng mga higala no. More or less 800 meters ang gitas-on. So maulan na ako mahatod kaninyo mga higala no sa karon. And salamat kayo sa pag-tune in sa ato ang channel. Kini gihapon yung Higalang DP. Kung wala pa mo naka-subscribe, please do subscribe sa ato ang channel. And click na lang po notification bell aron updated mo kada upload na to. Kana lang. Thank you very much. Bye-bye.